Gipang apod-apod na sa DSWD kauban ang DTI ang 15,000 pesos na ayudang gisaad sa gobyerno alang sa mga micro-rice retailer sa Negros Oriental. Niabot sa 63 ka rice retailers ang nalista sa DTI na maoy nakadawat sa hinabang gikan sa gobyerno. Mao kini sila ang mga retailer na naapektaran sa EO39 ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na nagpatuman sa 41 pesos na presyo kada kilo sa regular milled rice ug 45 pesos na presyo kada kilo sa well-milled rice sa merkado. Gitagaan sila og ayuda aron makabawi sila sa ilang alkansi. Ang DTI ang nipili sa mga benepisyaryo pinaagi sa ilang monitoring o profiling sa pagsugod sa pagpatuman sa EO39 kaniadtong September 5. Ang DSWD ang ahensyang gitugyan sa pagpanghatag og ayuda gikan sa pondo sa ilang Sustainable Livelihood Program Economic Relief Subsidy. Kita ang pinakadaghan sa kinatibukan sa Region 7 nga naka-comply. I think it comes from within nga mga taga-Negros daling mutuong. A total of 945,000 gold. Ang total of assistance ay ihatag nato. This is a whole of government approach. Gitabangan yun niya sa gobyerno para mai-relief ang atong mga retailers. Pagkabalota nga naa-apply na incur ng mga losses. Ang mga nakadawat sa ayuda ni pasalamat sa gobyerno sa pagtabang pod sa ilaha. Magpasalamat kami ang dako sa mga nadawat na assistance from President Marcos. Gamay na siya sa negosyo pero marul raman siya. Balik-balik ra nga paligya. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa maayong balita sa Central Visayas.